Murang magnibalikog. Samot na na kaday ungkuan. Anang unja pa na. Pag patay na rin na malihok. Patay naman. Ulo yung pag nila. Awa na gasolina de. Magputol pa tanang usa. Unsa man na? Ano ang sukod anak? Bert, ano may sukod anak? Pedidos? Ha? 5 kataas. Oo. 2x2. 2x2. Para asa man na siya di ay? O ba ito? Para sa mga sira. Siya. Mao ba? Yung sa man po gama ng sira.
Lipak o plywood ra? Plywood. Oo ba?